Maadjong buntag ka naton tanan guys. Uban ni day mininjo karon maglugway sa mga buhiin. Morning guys. Buhian kalo uy. Lalo uy, nakadakop sila tok mo gabi guys. Nanu man sila. Buhiin na kay uy. Mato sa mis kabaw guys, maglugway mi sa jo. Pag Abril, may klase. Kalaagtag sa jo. Kana ka butong una. Mo ni jay gamon og unsay nga ni gab nipa. Mo na jay gamon og nipa guys. Butangan sa kuan sa nipa ba. Kani man jay butangan. Order siguro ni. Kana may nga butong. Guod man siguro no. Guod. Ito nagi buhian ng papagabril ag langgam. Siguro nilipad na. Duy laman. Nindot ka jo guys. Sa kabuntagan barang ka nindot ka jo. Dari may maglugway guys. Dana may maglabhanan sa una. Dana dam. Ito pa daw. Madyo naman taon og balik na nagkalimpyo na labagig hugaw kay lami diha mang laba dali ra mahuman ba. Tas mo tak rabis kibuloy ga. Ramtik kang kibuloy pa sunod nimo. Mo tay bodyguard di pa pag Gabriel basta mga ris mga buhiin. Tas mama. Alas, mama. Dahil na malugwad dyan si mama. Nami dahil sa probinsya guys, mamuhi no? Kay, kung na ba? Lugwad dyan. Ano ba lagi baloy? Sus, tabangan. Ako purma nga. Naggaraan. Ngi. Ibusalan nas. Ngi. Gitapul ka na dyan ilong ba na? Ha? Ta kita. Ta. Agi. Ato may agi datos tulay guys. Wisa ako sa kanila mo kimulikod. Grabe. Isa, dapat. Duha, grabe lamok. Ngit-kit. Pasukas mampud. Ngi. Ngi. Ha? Dako na si Zabuyag. Ngi. Ali. Mi anad na no. Ngi. Hello, oy. Ngi. Anad na siya guys. Ha? Nansa? Kuha. Geraun igduwa na. Sab kay arong dako. Pagsipan sa didi sa mama no. Bunto gera. Sipan sa didi sa isang mama. Pero mulian sa didi maulian nga. Ngani kanindot dari guys sa probinsya. Dami agis pa pag Abril sapa. Asa to no Santos nang haguodan eh? Pwede day manghaguod pa. Tinaw naman sa pa guys, basig na din harangay gab ning balik nang harangay. Ha? Basta ni balik nang harangay tang tanawon. Danhin may sa una nang harangay na. Dangag. Sa uy, stri. Ay tabangan. Uy, lako, wala pa pa. Tang patitit ko. Guys. Loy. Okay. Patitit na lang ko na to guys. Ito araw man dangag ah. Patitit na lang ko. Yung baha day dani nasa itong adlaw. Lami mga hatang paku pa. Paku. Betul to. Nay na labawa. Tanaw basig na day harangay gab, ning balik ng harangay. Ya, tanawon basig ning balik ng harangay is ba. Dani man mga harangay sa una. Ayun ah. Ito malabhanan. Bazon tag din na nila labugan na nighugaw karon malabhan nagbalik. Ano? Sa una dani na daghan na jud nig uwang kada bitang mainga na mahumo sa tubig. Ni mainga ni. Humo, ha? Ano man? Dari dia ha? Kani di ay? Haganan di ha? Ha? Jadi taong ko dun. Dali, kibo! Dali, ha? Dali! Dali ba? Ha? Okay. Apa? Kabod. Ali na ba? Nabawra darhi. Dali. Shh. Na, di man mo tabok. Nansa ba? Ali na ba?
Agtawan nag tubig. Mabalik ka na sa dito sa isang kuan, giagian. Mabalik ka na sa dito sa mga giagian. Tara may agi guys kay tujok mi dito. Nga abot na danig baha. No? Abot ang baha dani si babaw. Ilhan. Mutabok na, mutabok. Kanintan madari. Lili. Nga kayo ro mini. Ha? Kapili ko eh. Hilak to di sa katabok. Balik na to, balik. Ko. Awa, hilak pa. Di ko rin sa katabok. Uli ikaw. Na. Luwi lama. Tawag guys, ang taas sa kasusungay. May guys na. Tulay. Tanga na magtulay darhi. Kasi na yung motor no. Kasi ng motor. Sabi na agi. Nga ni kanindot na sa probinsya. Ano ba? Peaceful. Bring ubod guys na. Nga na lunas. Pero mubaha og kuan pa masapog yapon din no. Kanang kuan kadto baha ba? Ha? Mo lagi bintahan na naman jud pud kay magian man. Di paras una karon anindot na ilang latayan. Pwede na sudah maligo pa, ikid sa urat to. Ikaw. Maligo sa urat to. Men. Ditanan eh. Tara. Ditanan. Ditanan, daroy ditanan. Manday ko na is papagabril ka. Subuan na iri yung group. Grabe. Doong na may uli. Bye. Ha? Ay kakao guys Daggo. Dagan ang bunga uy. Kumay na sa punuan ko ng bunga. Sao na kay kakawan pa nila ni. Nga kuan na naman ng kapuril. Hara kagatang tukoy. Uli na siguro no. Lusot na midaris. Hindi na mis kalsada. Ito man na nagagi. Ito migi ka. Nagtadyak rami dali guys. Tadyak rami sa pangabrin. Lusot ni daris kalsada. Mo ninindot nga exercise every morning. Hapit ning budik-dik. Kibuloy ron? Kibuloy? Ay, si Hansel ron. Tapos kibuloy. Nani uli baka tos kibuloy. Mata na baka batang gamay. Mata na baka Jack. Si Jack Alexander. Si Baby Jack. Tujok-tujok Rizal Midari guys. Hansel! Hansel! Sino ka? Cuf, cabangan. Cuf, cabangan. Cuf, cabangan. Ay, cuf, cabangan. Ay, shush. Ay, shush, cabangan. Hansel, Hansel! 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 Kandik. Kudik. Saan namin nabilin guys? Kay das nangagi. Na-disgrasya man nag-isa. Sakit man. Amoto ka itong natumban sa isang mama no. So budik-budik na may isa. Nabilin. Tayo, dalan na po ang natin. Bye-bye. Budik. Hindi may daghang kay mito dahil nasatay. Kaso hadlok lang manasakun kay mabanggi. Gabukon mo kay mito ha. Hadlok na kay mito kat-katon guys kay gabuk. Huwag na rin nga sanga. Namunga naman day food. Ari ya. Kanay sa color. Sa buwak. Food. Bougainvillea. Dami guys. Dami na miss bye. Agsikibuloy. Dara. Uli na siya. Jangan na di ko katabok sa sapa. Daya. Kusan daya nagbu na. Nagbu na sila.
Tubungon, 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 tubungon. Kaingan kagibitsaan na ka no. Dali ta. Tuta, banta ta. Tuta mamasaw tang budik-dik. Dali. Dali. Kauna ka. Dah. Dandaya. Nagandaga na. Naguna na ni mo pa. Naguna na sa andaya. Ngoy, dan apon may harvest na sa mga alokbate guys. Harvest na pakuda ni Ron. Nihugas gamatoy oh. Agi magana jago mo kaon do ka adlaw. Mas lang nga sakit ba. Karong bakasyon na ni pohon. Ani na pud bidas sa mga garden guys. Manghinlo na pud bidas sa garden. Bujik. Bujik dik. Wa man maningkag. Wa man. Ha? Hala nang huwag mo ka ni. Balik. Huwag ka. Morning, Kimi. Ha? Kimi, good morning. Ano pa? Haman. Ha? Tato papasunod ito. Dito. Ano kakauban? Sa dumidatos baka baw. Ito mas kabaw. Nagugway mi. Day. Nagugway mi sa yus karabaw. Guys na. Nagugway mi sa yus karabaw na. Okay guys. Nares. Tengas ka bulang hujan. Pahinay Kim. Kaya jamog. Jamog. Tugnaw guys. Wa mo tubig diha sama dari suot ra tadas ka bulang hujan gawas ra tadto manabon. Hinay ay nidegnas na gamong kuan pipino nara pa pay dagke dadto gab dadto kanang naay tawo utos des bay nidegnas og dali ag ano nidegnas og dali ag pipino ida laum. Kaan. Ala, nabugto man. Ay, nabuudlo na sa diyan. Sanjad majuta. Papa. Harvest na pagbilar gula sa mga taong. Tong tortahon. Halikim. Torta mig talong guys. Uy, pipino. Uy, nanmunga nam di katang kuanan to. Sanggi ka eh. Munga na guys eh. Ngamang tundan. Dali uy. Uy, nakaliwat ka dyan binara sa mga kapadyas ta guys. Dudaghan dyan po. Dudaghan nag-harvest. Pipino ko ako. Haman. Ta. Likim. Ay guys, sa mga lakatan ha. Sa yata rin pabuon. Mga lakatan guys eh. Kapag amang kapayas. Naghanag bunga sa mga kapadyas. Uy. Naghanag bunga sa kapadyas be. Wow, sana all. Para di sila kakuha. Mukha ko pipino. Pipino in the morning. Dapat day alukbati. O de saluyot. Ganahan de mo utang saluyot. Yes. Harvest tag pipino. Ikan sa amang garden. Pero nangakuha na siya guys. Degnas na siya. Dali ran degnas. Dapat ito tawang dalang dako. Bo mahilangi. Ada ya. Ito na yung gagapon. Naman lagi pantat. Wala. May pantat pi ayo ka dahil bikin sa... Oh, tanak wala ka. Sige, pantat dari ni abo. Naman harvest. Guys, manginom tayo sa gininit. Milo. Tanga parisan og suman. Dadapi pansit. Inom tayo sa gininit. Tayo na, Kim. Ago. Batang badin tago. Suman bulanghoy sa kabuntagan. Hala guys. Parisan na to, Milo.
Hindi kayo. Eh, naday. Ago. Kim-kim guys, oh.